Kay gikanta man ang Ebanghelyo. Nadasig ko pagkanta sa wali ko karong gabi una. Kinutlo sa humiliya sumala ni Father Rivera. Pagkasipat gayon ning paria. Maayong gabi kaninyo, mga igsoon ko diha ni Kristo. Sulod sa upat ka Domingo nga Adbento, siyam kakadlawon nga Misa di Gallo, kitang mga Katoliko nangandam og mipanaw, pinaagi sa pagpaminaw ug pamalandong sa mga pulong sa atong Ginoo, kay buot kita nga magmalipayon inig abot sa Pasko. Ug miabot na gyud kita sa adlaw nga atong gipaabot. Ang Pasko sa pagkatao sa atong Ginoo nga si Jesucristo. Sa kahilom sulod sa atong kaugalingon, angay lang kita nga mangutana karon. Ako ba tinuod nga malipayon? Akong usbon, ako ba tinuod nga malipayon? Mga igsoon, duha ang posibleng tubag diha sa atong mga kasing-kasing karon. Una, dili ako malipayon. Ikaduha, oo, ako malipayon. Unahon nato ang pipila ka mga hinungdan nganong dili ako malipayon. Si nanay ug si tatay wala pa nagsinabtanay, human sa ilang bugno ug away, kay si tatay gidid-a na sa pagtagay, kay nahubag na ang iyang atay, ug siya kanunay sa simbahan sa tigbakay. Ug ang bakba pod ni nanay sa yaw-yaw dili makahinay, ang iyang mga simod sa maglubot sa himungaan kung imong tayhupan. Busa sa moderno nga kahimanan o gadgets, kaming mga gagmayng sakop sa panimalay, ang mga dalunggan pagatabunan na lang sa saba sa mga sayop nga kasayuran o fake news. Ug lingawon ang mga mata sa mga hulagway o video nga hinimo sa mga panuway. Walay kalinaw ang among panimalay tungod sa away ni tatay ug ni nanay. Dili ako malipayon kay ang oo nga akong gihandom sa akong gipanguyaban sa dugay ng panahon, pakyas ug wala madayon. Wala pagani ko niya sugta, iyan akong gibuwagan. Pagkapait o pagkaalaot ning akong dughan. Busa, ako namasin na lang nga sa sulod sa seminaryo, makakaplag o kahupayan, ug maayo pang magpari na lang. Frustrated din ako. Dili ako malipayon, kay diha sa Bingo sa among parte sa Pasko, akong gipaabot usa na lang ka numero, aron maangkon ko ang talagsaong premyo, ang busluton nga kaldero. Apan ako naunhan sa akong kontra diha sa trabahoan, nga dugay ko nang gibungol-bungulan. Wala ako mahimuot, ug ako nang himaraot. Dili ako malipayon, kay ang bili sa akong salapi, ubos kaayo ug dili na gani halos makapalit. Kay hilabihang taasa sa presyo sa mga palitonon, sama kataas sa akong blood sugar o sa akong blood pressure, walay ubos-ubos, bisan pa sa akong kanunay nga pagpanguros. Dili ako malipayon, kay ang akong panglawas, bisan napuno na sa mga bakuna, ang mga sakit o dili maayong balatian, kanunay nga naguban. Nga sa tambal murag dili na madutlan, busa unsaog
bisag unsaon paghaplas sa mga mainit nga lanang bininditahan, walay kahupayan. Dili ako malipayon kaysa akong pagsimba sa basilika, sa mipaso na ang mga kolektora, pagkuot ko sa akong bulsa, wala na ang akong pitaka. Ako gikuotan sa duha ka batan-on nga sungayan, abi kog mga buotan, hinay-hinay nga naglihok sa akong giliran. Tanawa ninyo inyong mga bulsa, kuota. Mas nindot siguro pagkuot ninyo sa inyong bulsa, naa na mo'y pitaka. Muingon po mo, pitaka raman pader, wala may kwarta. Dili gyud ko malipayon, pagkapait ning kalibutan nga akong nahimutangan. Mga igsoon, mulabang kita sa ikaduhang tubag sa atong pangutana. Oo, ako malipayon. Kay bisan diha sa kangit-ngit sa dalan nga akong gilakangan, ang dakong kahayag akong nakitaan. Bisan sa ngiob nga kahimtang sa kahayag ako gisidlakan. Kay karon Pasko, natawhan kita og manunubos, si Kristo ang Ginoo. Siya ang gipadayag nga grasya alang sa kaluwasan sa tanang katawhan. Buhat kini nga katingalahan sa Ginoong atong Dios. Iyang gimbutan kaniadto nga pinaagi sa mga pagtulunan o kinabuhi ni Kristo ang katawhan madasig sa espirituhanong kabag-uhan o kapulahanan. Matud pa sa Ebanghelyo, ang natao nga Ginoo gipahiluna sa iyang inahan sa pasungan, kay wala na may luna sa balay nga abutanan. Kini naghulagway nga ang pulong nagpakatao dili hangin apan buhing unod nga kalanon aron makaangkon og kinabuhi ang mudawat ug mukaon niini. Siya ang grasya gikan sa langit nga nagtudlo kanato pagbiya sa kinabuhing dautan og sa kalibutanong kailibgon og sa kinabuhi nga mapinunganon sa kaugalingon, matarong og Diosnon. For the grace of God has appeared for the salvation of all, training us to renounce ungodliness and worldly passion, and to live sober, upright, and godly lives in this world. Ang kalipay nga tunhay og malungtaron ana alamang sa buhing pulong nga sa Dios nung gahom nahimong tao og kalanon. Siya ang himaya sa Ginoo nga midanag sa mga magbalantay sa karnero nga matud pa sa anghel, ayaw kamo kahadlok. Kay ania ako nagdalag maayong balita alang kaninyo nga makapalipay pag-ayo sa tanang katawhan. Nataw ang inyong manluluwas, ang Kristo nga Ginoo. Mga igsuon, sa dili ko pa tapuson kining hamubo kong pamalandong, buot ko nga ipaambit ang sugilanon, mahitungod sa iro nga masakiton, iyang lawas niwang o kagiron. Diha sa kadalanan siya palaboy-laboy o pinasagdan. Sa pinundok nga mga basura siya manguykoy aron makakaplag og pagkaon alang sa tiyan nga nagkutoy. Usa ka adlaw may bata nga namantana, nakakita sa iro og naluoy. Pila ray sugilanon sa alima sa mga kamot sa bata, ang iro nga kaniadto masakiton, nahimong himsog og malipayon. Ang mga nakamatikod sa maong panghitabo na hibulong,
ang iro kanunay maya ug masadya nga nagsunod sa bata adlaw-adlaw. Unsay ipabuhat sa bata, ang iro mosunod ug mutuman. Dili makatuo ang uban, kay alang kanila, you can't teach an old dog a new tricks. Mga igsoon, mao kini ang sugilanon sa Pasko sa pagkatao sa atong Ginoo. Ang tinuod, ang kalipay o ang kahupayan sa atong kasakitan, gasa nga nanao gikan sa kahitasan. Siya ang pagkaon nga buhi nga makapuno og kalipay sa atong kinabuhi. Hilabi na kung siya ang atong pagasundon. Sa tinuod, pagkadaghan sa mga hinungdan nganong dili ako malipayon karong Pasko. Kay dulom og mangiog ang akong kahimtang og subay ang agisubay nga dalan. Bisan pa sa AI o ChatGPT, ang kalibog nagdumala ilawom sa akong galamhan. Ang akong kasing-kasing nagaagulo sa kasakit, garbo, kahakog, og sa tanang tinguha nga tawhanon og kalibutanon. Sa katapusan, inubanan ni Maria ang atong inahan, atong pangayoon sa makagagahom, nga kita tultulan padulong sa sibsibanan, aron kita makaamgo sa tinuod nga mithi o value sa Pasko, ang pagkaon nga anaa sa pasungan, si Kristo nga Ginoo. Siya ang bugtong ug nag-inusara nga hinungdan nganong ako malipayon sa Pasko karon. Busa mga igsuon, dili lang maayong gabi, apan masadya ug malipayong Pasko kaninyong tanan.